Matag 2 ka milyon ka pesos gikan sa panudlanan sa Kapitolyo ang madawat sa 29 ka mayor nga mitambong sa 10th General Assembly sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter niadtong Pebrero 25 Biyernes nga gipahigayon sa usa ka resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giauhag ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga gamiton kini isip pundo sa usa ka infrastructure project nga magtimaan sa kadaugan sa matag local government unit batok sa nagpungasing hagit ang pandemya ug ang bagyong Udet ubos sa liderato ni Gob Gwen. Conceive of a project, something that will remain, to remind your constituents of how we together, mayors with your governor, triumphed over the challenges that we faced. May I challenge each and every one of you to conceive of that project that will be built to remind us of how this tumultuous term has been dealt with sheer determination, indomitable will, and how this tumultuous term will end in triumph over the challenges that we have faced. For that, if I may, I wish to be consistent, Chris, for all of the mayors that are present here. The provincial government will download, but it has to be an infrastructure, something like a remembrance, a memento of what we have gone through, and a symbol of the unity that we had achieved. We will download to each of your LGUs the amount, to be consistent, of 2 million pesos. Siluluan Mayor Cristina Frasco ang nangu sa maong kalihukan isip presidente sa LMP-Cebu Chapter ug gitambungan usab kini nila ni Deputy Speaker Loren Legarda kinsa kongresista sa naginusarang distrito sa Antique, Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian nga mihulip kang Senador Sherwin Gatchalian sa maong kalihukan ug kanhi San Juan City Vice Mayor Janela Ejercito Estrada hulip sa iyang amahan nga si kanhi Senador Jinggoy Estrada. Mitambong usab ang kapikas ni Mayor Cristina Frasco nga si 5th District Congressman Duke Frasco. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.